Sa alan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kaniya usab ang tulumanon nga giuluhan, lanog sa kamatuoran nga gipasiubrahan sa Catholic Faith Defenders Bible Apostolate, no? Sa Diocese of Dipolog. O nga ginsakpan sa mga sakop sa Catholic Faith Defenders. Og sa gihapon, atong pagyukbo gihapon sa atong station manager dinhi sa maong istasyon, si Manager Jet Upilag, kauban na sa tibok yun niyang staff dinhi sa maong istasyon. Okay, sa gihapon, atong pagyukbo sa atong halangdong obispo, Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, sama sa ato yung director sa Bible Apostolate, Biblical Apostolate, Reverend Father Ramil Curung, o sa tanan yung mga kaparian din sa maong diocese o bisan dili sa maong diocese. Okay, atong pasalamatan sa gihapon lang atong mga naghatag o kinabuhi sa maong tulumanon sa diya sa financial support ang Vicariate gyud, no, bikaryo sa mga parokya nga gimubo sa pulong Kasiga Turgo Oldfield nga mauni nga musunod dahil Cathedral Sikayab Galas, Turno, Gulayon, Ulingan, Santa Filomena. O gato po pagyupo, no, sa atong presidente, no, sa Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter nga si Brad Nick, matod pa niya kanaan siya tawag og Brad Nick. Okay, mayong hapon diya ni mo, Brad. Okay, ang atong hisgutan karon o mga tinahod nga tigpaminaw, human naman nato to sa miaging Domingo ang may labot na sa Pope, infallibility of the Pope. Karon atong hisgutan ning doktrina sa simbahan may labot na sa purgatorio kay usa sa nahimong pagkapandol nato ngano nga dili ta mo dawat sa simbahang Katoliko, no, kini mang pagtulon-ana kay matud palagi ko, no, dili mabasa sa Biblia ni kining pulong purgatorio og napay pagtulon-an aning lisod jud kuno dawaton. So mao na atong tun-an o ato pong hisgutan, no, lakbitan kining mahitungod sa espiritu o kalag, kay diya sa Biblia gihisgutan man na niya kay ang simbahang Katoliko ra ba lawas ra og kalag bahin ra sa duha niya ang Biblia na may espiritu so tulo na. So ato nang hisgutan karon og ang mo hatag ninyo pag eksplikar yana, no, ang atong veterano na sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko, si Attorney Mike Abbas. So ato dayong ihatag niya, Attorney. Okay, Brad, salamat kay Brad. Og sa gihapon, nagapasalamat ta sa atong kadagkuan sa atong simbahan, sa atong diocese sa Dipolog nga nagmalampuson kining atong tulumanon ikan pa ni atong ubang katuigan hangtod karon. Og pasalamatan sad nato ang nagsunod nining atong tulumanon o gani kusog man daw ta dito sa Dumaguete kay natay na istorya o nga usa sa atong mga amigo nga nakabati daw sila nato nining atong tulumanon dito sa Dumaguete siya. Okay mga igsoon, so nining Sabaduha karon mga igsoon, ang atong paghisgutan mao ang doktrina sa purgatorio. Pero sa dili pa nato hisgutan ang maong doktrina ato sang klarohon. Kay lagi doon na may mga kaigsoona nato nga dili mo tuo nga ang tao kuno mao mismo ang kalag. Ang tao nga buhi mao kuno mismo ang kalag. Tungod lagi na sa ilang ilang sige og kutlo kanang naa sa Genesis 2 city. Yes. Nga matud pa human kuno gi umol sa Dios
ang tao pinagi sa lapok ug gihuypan kini sa gininhawa, ug ang tao nahimong buhi ug nahimong kalag. So kini dayong kuan ko no Brad, kining tao kita nga buhi mao ra po'y kalag. So mao ni ako ni giklaro kay des atong pagtulun-an sa purgatorio nga ang angay lang sa maong pagtulun-an nato nga angay pakampuan mao lang ang mga kalag nga naa sa purgatorio. So tungod niini atong i-emphasize mga igsoon nga ang lawas lahi sa kalag. So mao na mga igsoon nga dili kay ang kitang tao maora po'y kalag nga buhi. Ang Genesis 2:7 mga igsoon usa na siya ka gitawag og hulad pamulong kon figure of speech. Diin nga ang usa ka bahin gimoy gigamit aron pagrepresentar sa kinatibuk-an. So ang kalag usa lang ka bahin sa tao. Og ang maong inon talang figure of speech kung atong madumduman ni atong panahon nga nagtuon ta gikan pa sa atong elementary siguro taman sa high school na kita nining figure of speech sa atong subject nga English o English grammar. O kana siya gitawag synecdoche. O aron sayon pag masayon siguro pag pronounce pwede ingnon ninyo nga synecdoche or synecdoche. So mao na ang mga igsoon. Ang synecdoche nagpasabot na nga ang gigamit sa pagpamulong ang bahin lang o ang nagipasabot ang kinatibuk-an. So dinhi sa pag-ingon sa Genesis 2:7 nga ang tao na himong kalag, ang tao mo ang kinatibuk-an ug ang kalag usa lang sa bahin sa tao. Kay ang tao sumala sa pagtulun-an sa Iglesia Katolika, lawas lang o kalag. Duha lang ka komponente. There are only two components of man, the soul and the body. Lawas o kalag lang. Nakaroon mga igsoon, unsa ba ang kalag? Matud pa sa anita sa mga dagko nga mga referensya, labi na kining New College Standards Dictionary by Punk and Wagnall, page 116, giingon diri, what is a soul? A soul is an incorporeal nature of man or principle of mental and spiritual life. Incorporeal, sa ato pa walay lawas. So ang kalag mao ang espirituhanon nga bahin sa tao kung tinubdan sa panghuna-huna o espirituhanong kinabuhi. Dinhi mga igsoon sa definition lang nining soul o kalag, ato nang makita nga lahi ang kalag, lahi sa nang lawas. So o balikon ako nga ang atong pagtulunan, ang lawas lamang ang mamatay. O diha sa kamatayon sa lawas, sa diha nga ang kalag mobiya sa lawas, patay ang lawas mga igsoon. O mao na ang atong ilubong ang lawas diha sa lubnganan, diha sa sementeryo, samtang ang kalag mubalik ka na didto sa Dios nga iyang gigikanan. So mao na mga igsoon. Sa San Mateo Kapitulo 10 versikulo 28 atong mahibaluan nga mingon ang atong Ginoong Jesucristo. Ayaw kadluki nga adunay arang makapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalag. Sa ito pa, way kamatayon ang kalag. O sa panahon usab ni Elias, din usa kay gayon ni ana, siya mi puyo
sa usa ka balo nga dunay anak nga bata. Unya namatay ang bata. Ug busa giampuan to ni Propeta Elias mga igsoon. Giampuan niya ang patayng lawas sa bata nga og human pag-ampo ni Propeta Elias ang bata nabuhi sa dihang mibalik ang kalag sa bata. Yes. So dinhi mga igsoon, lahi gyud ang lawas kay ang lawas kadtumang na namatay o wa nay kinabuhi. Pero sa pag-ampo ni Propeta Elias, mibalik ang kalag sa bata o nabuhi pagbalik ang bata. Pero ako lang mong tagaan nga warningan lang muna ako kay ang ubang mga hubad din mga igsoon sa Biblia kikuha ng kalag. Yeah. Ngayon lang human maampui ni Propeta Elias ang bata, nabuhi ang bata. O giputol ang ang kalag mibalik sa lawas sa bata o nabuhi ang bata. Gikuha na. So, mo na itong bantayan mga igsoon. O kung ang inyong Biblia, adunay 1 Samuel o 2 Samuel mga igsoon, na mabasa nato sa 1 Hari, Kapitulo 17, 21 ngadto sa 22. Balikon ako 1 Hari, Kapitulo 17, 21 ngadto sa 22. Pero kung ang inyong Biblia walay Samuel, walay 1 o 2 Samuel, naana sa 3 Hari, Kapitulo 17, versikulo 21 ngadto sa 22. Ngabot ipasabot kung ang walay 1 o 2 Samuel, ang libro sa mga hari adunay 4 ka mga libro. Unang hari, 2 hari, 3 hari o 4 nga hari. Kung wala nay 1 o 2 Samuel mga igsoon. So kung dunay duna ang libro ni Samuel na mabasa sa 1 Hari, Kapitulo 17, versikulo 21 ngadto sa 22. Pero walay libro ni Propeta Samuel na sa 3 Hari, 3 Hari 17, 21 ngadto sa 22. Then human ampui ni Propeta Elias ang patayng lawas sa bata, mibalik ang kalag og nabuhi pagbalik ang bata. So bot ipasabot, lahi itong mibalik ang kalag o lahi sadto ang patayng lawas nga giampuan ni Propeta Elias. Unya si Tobias usab mga igsoon, mingon siya naa sa Tobias Kapitulo 4, versikulo 3. Mingon siya, sa dawato na sa Dios ang akong kalag, ilubong ang akong lawas. So dinhi palang daan mga igsoon, lahi ang kalag, lahi ang lawas mga igsoon. Yes. So mauna mga igsoon ang ato ning gihatag kining maong bahin ini tungod lagi sa ilang ginabasa nga naa sa Genesis 2 City nga ang kalag kuno maura pod ang tao o ang tao maura po'y kalag. So inakamatay sa tao, patay sad ang kalag nila. Yeah, na hinumdum ko attorney katong sa pinadayag size 9 hangtod sa 10. Oh yes. Kana klaro na gyud attorney nga mga martir sa langit nga gitawag og kalag no nga nagsangpit sa Dios. Correct. Sa Ginoo kanus apa ba nimo hukman ang mga tao nga nagpatay kanamo sa pasabot sa yuta attorney ba? So ang ilang lawas patay na kay gipatay lagi mga martir. Pero ang kalag nila atuwa sa langit. Atuwa sa langit. Buhi. Kay lagi matud pa na sa ato nang gibasa sa Mateo 10:28, adunay makapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Yes. Pulong na mismo sa atong Ginoong Kristo. So mao na mga igsoon nga ang kalag kay lahiman, ang kalag human sa kamatayon, mubiya kini sa iyang lawas og moatubang sa unang higayon. Moatubang sa Dios sa unang higayon, sumala sa Hebrehanon. Hebreo Kapitulo 27 versikulo
28 o 29. So mao na mga igsoon nga lahi ang lawas, lahi ang kalag. So sa una pa lang, pag at matubang na sa Dios sa unang higayon ang ang atong kalag o paghukman kini sa Dios mga igsoon. Unya kanang pag-ingon nila nga wala lagi purgatorio kay dili mabasa sa Biblia, kana mga igsoon mao nay kana bang mga argumento ba nga kuan gayo kanang huyang ba kayo nga mga argumento tungod lang kay dili mabasa, dili na tinuod o wala na. Sa atong sige basa din mga igsoon, duha ka paagi nga atong sang ipahibalo nga ang atong mga pagtulunan the principal doctrines of the Catholic Church are founded with the Holy Scriptures. Ang tanang mga pagtulunan sa simbahan, mga principal nga mga doktrina sa simbahan, mabasa gyud sa Biblia. Pero ang pulong mabasa mga igsoon, duha ni kapaagi. Mabasa ba litra por litra? O mabasa nga masabot? So ang atong mga igsoon nga pero unsa ba? O diin bagikan kining pulong purgatorio mga igsoon? Ato sang angay hibaluon. We should know first, asa ba ang derivation ni ini sa pulong purgatorio? Mga igsoon, ang pulong purgatorio usa ka kinatsila kini nga ato lang gi uran-uran ingon nga Binisaya. Atong giuran lang gyud nga kinatsila tungod lagi sa pagkadugay ta nga ubos sa gahom sa mga katsila. Daghan kay nga atong mga pinulungang Binisaya kinatsila na sapatos, tsinelas, kutsara, kana mga Spanish word na mga igsoon. Ang pulong purgatorio usa ka kinatsila nga gikan kini sa pulong Latin. Ang pulong Latin sa verb. Nakahibalo man ta mga igsoon sa atong ginagmay nga English grammar na to sa ato pang gikan pa sa atong elementary pa. Unsa man ang verb? Matulingon, verb is an action word. Gikan na sa pulong nga verb nga Latin nga purgari. Ang purgari mga igsoon nagpasabot nga to clean, to wash, to purify, to purge. Kini tanan. Pero ang labing haom gyud ini to purify, ang paghingpit. Pero kay verb man na mga igsoon, atong kining atong sayron unsa ba ang iyang noun ini? Kay alang nato ang purgatorio usa kadapit kun kahimtang sa kalag. Nga aduna pay gagmayng mga sala nga wa pa mabasuli niya, namatay ang tao, wa niya mabasuli o niya dunay gagmay nga sala. Iagi usab una siya nining kalayo. Pero may kaluwasan pa. So mao na mga igsoon. Nana sa 1 Corinto 15 mga igsoon. 1 Corinto 3:15. Yes, 1 Corinto 3:15 mga igsoon. Nga bisan pa nga mag-agi daw sa kalayo pero kini mamaluwas. So mao niya mga igsoon ang pagtulunan nato usa ka dapit o usa ka himtang o state o estado, pero mas dili kayo masabot ng mga state, mga estado o kahimtang, mas sayon usa ka lugar o usa ka dapit. Kay usa ka dapit man
ang nilatin niya ng purgari, ang nilatin niya na nga noun o sa kadapit man ay gitawag og purgatorium. Purgatorium. Yes. So gikan diha sa pulong purgatorium atong gikinat sila mao nang pulong purgatorio. Oo. So mao na ang derivation mga igsoon sa pulong purgatorio. Mao na nga i-remind mo sa kanunay sa Nehemias 8 bersikulo 8 nga matud pag gibasa nila ang basahon sa kasuguan o gisabot ang kahulugan. So, apil ang masabot, attorney. Apil ang masabot. Dili kay litra lang. Dili kay litra lang. Sige. Na hinumdum ko, attorney, ko katong mahitungod sa kalag ang kasagaran yung maengkwentro na to ana ang Sabadista. Oo. Sana. Nya nahinumdum ko, attorney, ang ato mga igsong Sabadista, mutuo sila ang doktrina sa Santissima Trinidad. Di ba, attorney? Mutuo sila kay Trinitarian man si Ellen White. Trinitarian man. Pero lagi nga, muna example ba, attorney ba nga, nituo sila anang doktrina ha, pero dili mabasa ng pulong Trinity. Trinity, yes. Nituo sila tungod kay ang gipasabot naa sa Biblia. Yes. So, pwede din na. So, mahimong gawion po na nato, attorney. Mahimong... Yes, the same line of argument. Kung mahimo lagi nga sa atong Biblia, dili mabasa ng pulong purgatorio, pero maingon lang ko na, attorney, kay si Wendell Talibong sa usami sa attorney na siya Hubbard's Biblia nga mabasa yun na. Nasa kining Spanish Bible or sa kining sa Chabacano nga Bible. O kung pananglit pares ani akong Biblia ang gidungawan, dili gyud na mabasa ng pulong nga attorney. Pero bisan pag dili na mabasa, pero ang gipasabot na as Biblia. Katong sa 1 Corinto 3:15 attorney nga ang kaluwasan maangkon gihapon pero iagi sa og pagkalayo or pagpurga. Mao man na atong atong pagtulunan nga iagi una siya sa usa ka temporaryo a temporary punishment or aron lang sa paglimpyo niya, purify niya sa dili pata musaka sa langit. Ngano man gikinahanglan man tungod kay ang atong nahibaluan mga igsoon nga sumala sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27 gingon nga walay makasulod didto sa langit bisan kun duna pa kay gamay nga utang o gamay nga sala. So makasulod lang ka sa gingharian sa langit kung ikaw hingpit na, purified na. So mao na mga igsoon, atong timanaan pagayo nga naana sa Pindayag 21 bersikulo 27. Unya ang dako kayong pangutana karon ang sala pariharabag kibug-aton. Mga igsoon atong hinumduman pagayo nga ang Dios usa ka matarong nga maghuhukom. Nana sa Salmo kapitulo 7 bersikulo 11. Ang Dios usa ka matarong nga maghukom. Ug kay matarong man nga maghukom, ang paghukom sa binuhatan sa tao ipaagi o ang paghukom sa kalag ipaagi o ibasi sa binuhatan sa tao. So buot ni mapasabot attorney nga ang gibug-aton sa sala dili nagsama niya kay ibasi man ang silot sa gibug-aton sa sala. So mao na nga atong hibawon. We should know first nga aduna say duha ka matang ang sala. Una, kanang giingon og ang sala ngadto sa kamatayon. Kamatayon, the word mortal. Diha nagikan pulong mortal. So kamatayon sa impierno na attorney. Yes, kamatayon sa kalag nga sa pagkawalay grasya nga nasa impierno. Naapoy sala nga dili ngadto sa kamatayon. Sa impierno. O gitawag ni nato og venial sin. Yes. Ato nang mabasa na sa unang sulat ni San Juan kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto sa 17. Yes.
So mao na duha ka matang ang ang kibugaton sa sala. Nya gi klaro diha attorney nga kana kunong sala nga mortal nga mahiadto jud kas impierno attorney di na madalag ampo. Yes, diba? man. Oo, kana. Tinaw na. Nasumpay na. Pero kanang sala nga dili ikamatay sa impierno, ikaampo kinahanglan pa. The word is here is kinahanglan pa nga ampuan pa. Maampuan pa. Pero kadto kunong sala nga ikamatay kun mortal sin, wala ako mag-ingon matubad ni San Pablo nga nga kamo magampo pa alang kanila. So sa atong ipagklaro San Juan mga listener attorney nga labi nag mga Katoliko sila nga gusto sila maantigo pod mo defend aning purgatory attorney. Akong i-suggest nila attorney kanang 1 Juan 5:16-17. Lis kung makasabot ka na lisod ka ayo nimo supakon ang purgatorio attorney. Yes, brother. Okay. Giklaro man gud diha nga dili man nagsama ang gibugaton sa sala. Nya kana kanong sala nga ikamatay sa impierno, dili na ikampo. Pero kanang sala nga dili ikamatay sa impierno, pwede pa madalag ampo. Sumusulo diha ang doktrina sa purgatorio. Mao man ang atong pagtulunan red nga ang sala nga o ang makalag nga naa sa purgatorio kadto lamang mga kalag nga dunay gagmay nga mga sala kun venial sin sa wa pa siya nga wa niya kabasuli samtang buhi pa ang mga tao. Right. So ang mga kalag nga adunay mga mortal sin wa na i-appeal nato sa atong pagampo. Mao na atong pagtulunan. Yes. So mga venial sin lang ang mga kalag nga naa sa o ang mga kalag lang nga nakasala og venial sin mao lang na ang atong giampuan diha sa purgatorio. Yes. So mao na ang atong giklaro. So sa di pa ko mo padayon ni Brad nga kining mahitungod nining duha ka klase sa sala. Doon ako sa English Bible nga matod palagi nga ang purgatory gikan sa word to purify, to clean, to purge. Paglimpyo lagi po ni puro ang meaning ini. Unya diha sa Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 3. Yes. Sa English Bible nako giingon after making purgation of the sins, Jesus sits on the right hand of God the Father in heaven. Human kuno o tapos sa paghugas sa mga sala. Purgation. The word here is purgation. Tapos hugasi ni Kristo ang mga sala sa katawhan, may lingkod siya sa tuo sa Diyos nga Amahan. Sala sa mga kalag. So naa gina purgation, ang word purgation. Nya balik ta mga igsoon. Atong timan-an lagi nga adunay duha ka matang o kibugaton ang sala. Unya kay ang silot iagad man sa kibugaton sa sala, unsa man ka ang mahitabo. Pananglitan ang usa ka may namatay nga sobra ka makasala. Tanan nga naa sa 10 commandments nga mga sala, iyan ang nabuhat. Apil na ang sala nga wa sa 10 commandments, nga wa sa Biblia. Sobra good na kamakasasala ang maong Mike. Namatay siya. Ang atong pangutana karon, asa ba siya ka ibutang sa Diyos? Yes. Maingon ba ka ta? Kay ani ata sa ehemplo nga walay purgatorio ha. Langit lang og impyerno. Mao man ni ang pagtulunan sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Langit lang og impyerno. Kung langit lang og impyerno, baliko nako kadtong sobra ka makasasala nga Mike, asa man siya ibutang sa Dios? Sa langit o sa impyerno? Ang tubag siguro nato gyud impyerno gina. Kay sa langit pinadayag 21-27 lagi, way makasulod dito nga dili limpyo o walay buling sa sala. So i-impyerno gyud siya. Mahimo siguro na nga correct na ang atong inuntalang panghuna-huna.
Unya, ato namang giklaro sa 1 Juan 5:16-17 nga adunay sala nga dili ngadto sa kamatayon. Yes. Or kining venial sin, mga igsoon. Napalitan ang lain nga micron, namatay siya, nakasala lang siya og gamay o venial sin. Ang sunod nga pangutana karon, asa man siya ibutang ka sa Dios. Moingon siguro sila, sa impyerno na. Kay wa may sala, wa makay kalag nga makasulod nga way inon nga lang nga dunay sala dito sa langit, tinuod na. So sa impyerno, mao siguro na ang hunahuna sa mampundok sa tinuhuan. Kay di man makasulod sa langit, kay naalagi gamay nga sala. So ang tubag nila impyerno gina. Ingon ana ba di ay ka inhustisya ang Dios? Yes. Ingon ana ba di ay ka dili makiangayon nga hustisya o nga judge ang Dios? Okay, na hinumdum ba ko attorney sa dihang gikutlo na ko ng 1 Juan 5:16-17. Na ato'y ni respond o ni rebat ba attorney ba nga? Sa buhi pa na, dili na ingon nga kanabang sa purgatorio na nato rin humbanas kamatayon. But pasabot nga kung kita ko no kag tao nga ang yang sala imong hunahuna nga gamay ra nga pwede pa nimo siya iampo. Mao na, pero dili na inyong ipasabot nga o atuas purgatorio iampo nimo. No niyon kono o pananglit o kanang tawhana nga nakasala og gamay hiabtan sa kamatayon. Parihason baghapon nimo impierno na atong tao nga dako ang iyang sala. So, sakto ba? Oo. Pero ang 1 Juan 5 wa gina maghisgot og sa buhi pa. Wa na maghisgot basta mahimong buhi pa o mahimong didto na sa laing kinabuhi. Wa na gipili nga giingon diha nga akuan. Wa na giingon nga kun buhi pa ka ampuan pa. Lagi, pero ako siyang ginaturning nga granting ba? Nga buhi pa. Pero kung abtan pananglit sa kamatayon nga ngiyang sala dili bugat, iadto baghapon siya sa impierno. So ang ilang tubagan abrad impierno lang yapon. Oo. Kung impierno lagi na unsa ba day ka unsa ni ka inhustisya, Yes. kadi makiangayon ang Dios sa iyang pagkamaghuhukom. Correct. Kung maingon sila nga ang sobra ka makasasala impyerno, ang kalagsad nga nakasala lang og gamay o venial sin impyerno lang gihapon, makiangayon day ang Dios na. No. Pero sa Salmo Kapitulo 7 versikulo 11 gitin-aw ni Salmista David, ang Dios usa ka matarong maghuhukom. Ug kay matarong man nga maghukom, ang silot iagad yun niya sa kibugaton sa sala. Yes, Kanya, nga igsoon, sa di pa pa na attorney. Mo balik tagamay atong 1 Corinto 3 kay nagadumdum ko attorney nga kung moingon sila nga ang paingnan attorney kana lagi yung duha. Hinoon attorney na atoy sita sa Mateo attorney nga gihulagway, pero sa umaabot pa attorney general judgment nga maduha na lang. Okay, sa atong doktrina attorneys Katoliko sa general judgment katong tuas purgatorio, kalit man to sila alidan. So paingon gihapos langit. So mao nang maduha na lang. Di ba? Pero sa dili pa ang general judgment attorney, gisgutan na ni Pablo diri sa 1 Corinto 3, iyang gipasabot nga tulog yun na attorney. Aniya, basahon ko attorney sa 1 Corinto 3, sugod ta 14 kay katong atong gipasabot attorney 15 man diretso. Pero kung basahon ning 14, 15, 16, 17, ako na lang idritso attorney. Kining 14 attorney naghisgot og reward. Ganti ba attorney? Yes, nga ang gipasabot ani usa may reward di ba langit. Sa 15 naghisgot og reward pero iagi sa kalayo. Mao na niya ang gitawag na purgatorio attorney. Maulgi ang Then ang impierno attorney gipasabot diri 17 nga naghisgot og kalaglagan. So tulo. So mao na mga igsoon nga si San Juan nga nagsulat niini kining iyang sulat mao ni ang pagtulunan nato sa Iglesia Katolika. Yes. So balikon ako mga igsoon, kung mingon sila nga ang dagko nga makasasala o sobra ka makasala impierno dayon
ang nakasala lang o gamay o venial sin impierno lang gihapon dili na mo apply sa pagkamatarong nga maghuhukom sa Dios. Yes. Kaya ang ato ganing maghuhukom dinhi sa kalibutan, mga igsoon, ay kini inyo igsoon ingon Manila abogado daw. Diha gani sa atong korte. Dinhi sa atong nasod. Nga ato gani gihapon nga masins, ato bagyapong mabati, atong makita nga aduna gihapoy pagkamanggiangayon bisan tuod dili perpekto nga maghuhukom ang huwis nato dinhi sa kalibutan. Yes. Pananglitan ang usa ka tawo nakapatay. Murder niya. Kanang gitawag nato sa atong pinulungan og pagpatay nga lipot. Murder. Yes, Di na lang tato na isgutan ng unsa na nga kasong murder kay mataas naman ta. Correct. Ayun na lang pagpatay nga lipot. Siguro hukma na sa Dios ang pagpakasal ang maong salaod dinhi sa atong korte. Sa una nga napay death penalty, basig death penalty na siya sa kamatayon. Yeah. Pero kay karon wala naman, siguro ang hukom ana sa atong huwis dinhi sa Pilipinas inong klarohon tara lang nga kana siguro life sentence sa bilangguon siya sa iyang tibuok nga kinabuhi. Oo. So mao na mga igsoon. Pero kung makasala ka lang og nakapangawat siguro kag pan tungod sa kagutom, di po siguro ka i-death sentence ana, di po siguro ka i-life sentence sa huwis. Yes. Siguro babayron lang ka sa bili sa pan nga imong napalit. Siguro 20 pesos o 50 pesos magha. Yes. Kana mga igsoon maghuhukom na huwis na nga tawhanon dinhi sa kalibutan naa pamanggani kanang gitawag natog sense of justice. Naa pamanggani ang iyang pagkamanggiangayon nga maghuhukom. Unya unsa pa ka ang Dios nga ang Dios a perfect judge. Oo. So mao na mga igsoon kun moingon lang ta nga wala lagi purgatorio kay di mabasa. Mao na among gipakita dinhi mga igsoon kun unsa na lay mahitabo kun walay purgatorio, kun walay temporary nga hugasanan niadtong aduna pay gagmay nga mga sala. Kay mahimo na nga atong gitumbok ang Dios. Ikaw Dios usa ka maghuhukom nga dili makiangayon. Maunay mahitabo sa pag-ingon nato nga kun ang mga tao nga dunay dagkong sala di impyerno, ang gagmay sad nga mga sala impyerno lang, sama rang imong gingong Dios, ang Dios dili maghuhukom nga matarong. Nahinumdum lang ko attorney sa Journey Home ba attorney ba nga gi-invite sa maong host nga dili katoliko attorney nga na-convert. Dayon sa dihang naghisgot siya sa iyang testimonyo na nahisgutan ning purgatorio attorney. Ingon siya didto nga usa sa reason nga nung nadala gid sa katoliko kay ang doktrina kuno sa katoliko attorney makatarunganon. Okay. Sa protestante pa kuno siya kana lagi imong giingon lagi nga mabugat o sala o magaan maparehas dito sa impierno kay wa lagi purgatorio pero sa katoliko kuno karon justice jud kuno ang Dios sa katoliko kay ang gaan og sala di naarap pud siya dili pud bugat ang iyang silot agatong bugat pod so mao na kato impierno ba attorney. Yes, so una nakahisgot siya na gani mga igsoon atong labay nga mga katuigan mao ni nahimong tema nato sa atong debate ni Pastor Gisolga sa 70 Adventist man siguro kato siya Church of Christ Church of Christ yes si Pastor Gisolga mao to Mindanao pastor nila sa Church of Christ Iglesia ni Kristo nga mituo nga si Kristo Dios. Oo. Mo na usa sa tema, ang tema nato pamatud-an nako nga ang pagtulunan sa purgatorio sa Iglesia Katolika nagpakita sa pagkamanggiangayong maghukom sa Dios. Mo na tema nato. Og napa sila programa diri attorney pero pinagi atong ilang ministro nga amigo po nato
Sa tingalan na limtan ako. O nga, iya parehas kinasan na amahan niya na ni Panaw na pudgali ato. Si Parangan din. Parangan. Brother Parangan. So, mao na mga igsoon, nga ang Church of Christ din nga atong gika debate, mao to si Pastor Gisolga, ambot ka asa na ka siya ron ibutang sa Ginoo. Taga Cagayan man to siguro. So, mao na mga igsoon, nga lahi gyud ang kalag, lahi ang lawas mga igsoon, unya ang lawas mamatay apan ang kalag walay kamatayon. Pero naagyapoy daghan nga mga pangutana Brad nga siguro ilang ipalusot. Nganong mag-ampo man mo sa mga kalag kuno sa purgatorio. Nga ang sala kuno madako kuno og gamay parehas ra mali kuno. Ma'am na ilang kon parehas ra kuno, dako og gamay parehas ra. Nya kay ang ilang magong gikutloon ana kanang naa sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10. Yes. Ang gipasabot ana sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 mauna nga bisan pa og naa kay gibuhat nga matarong o naa kay grasya pero makpakasala ka og sala nga mortal, that refers to a mortal sin nga gihimo sa maong tao. Ug gani naaman gikan na sa Ezekiel 24, gi-enumerate na unsa ng mga sala, pagpatay, pagpanlugos, etc. Yes. So, mga mortal sina alang sa Iglesia Katolika. Kanang naa sa Ezekiel 18:24. So, dili parihas. Kay lahi malagi na ang mortal sin o lahi sa nang venial sin. Yes. Nya mingon sila, kanang minatay, wa naman na kahibalo ko no. Yes, wa na kahibalo bitaw. Kanang patayng lawas. Naana sa Salmo 115 versikulo 17 mga igsoon pero ang ilang pagkakutloon nga wala na kuno kay balo ang minatay ang Ecclesiastes mga igsoon, Ecclesiastes 9 3 ngadto sa 5. Ecclesiastes 9 3 ngadto sa 5. Pero ang maong giingon lagi nga wa nay kahibalo mao na ang patayng lawas, dili ang kalag. Kay ngano katong imong gikutlo Brad nga didto sa langit nagsige pa nagampo pa man gani ang mga kalag. Yes, correct. Ngadto sa Dios nga mahan o ngadto sa Dios nga pagahukma na usab ang mga tao nga paagas sa ilang mga dugo tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios at pa mga martir. Unya mga igsoon, atong mahibaluan nga o atong balikon mga igsoon sa Matthew 10:28 mo lagi walay arang makapatay sa kalag, lawas lang ang mamatay. Katong giingon ni mga attorney nga ang lawas mo ay dili makadayeg. Gipasabot kayo na og ayo attorney sa Psalm chapter 30 verse 9. Ato bang niingon ba nga makadaig ba kanimo ang abog? Okay, di ba ang lawas attorney mo balik mas abog? Yes. Mao na gipasabot nga dili makadaig. Pero ang kalag mo tong pinadayag size 9. Yes, attorney nga tonas lang yun. Yes. So mao na mga igsoon. Dayon ang lain na sa mga pangutana sa atong mga igsoon. Mayngon sila, nganong naalagi sa inyong pag-ampo sa mito ako ba? Di ba mingon man mo og unya si Kristo mo balik aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Yes. Ang pangutana nila, nimbalik na ba si Kristo? Ang tubag na to wala pa. Kay wala pa man mo balik si Kristo, aduna na gihukman duna na. Aduna gihukman o wala pa. Ang tubag na to duna na. Mobalik pa maka si Kristo aron paghukom. Nya wala pa mobalik si Kristo, so wa pa gihukman. Ang paghukom attorney adunay duha ka hugna. Yes. Kanang gitawag una kaning particular at present attorney. O then katong ilang gipasabot nga mobalik just sa general na to. Kana, yes Brad, that's really true. Na ang unang hukom nga inigkamatay nato mo atubang lagi mo na gitawag first judgment or individual judgment o particular
particular judgment na mga igsoon. Yan, Na sa verse Hebreano 9, 27, versikulo bumalik 27. siya. Yeah. Hebreano 9, versikulo 27. Human sa kamatayon, hukom. Na particular judgment. Particular judgment na. Pero lahi sad ang hukom nga gitawag na tog panudya, general judgment. Kana banggingon nila hukom panudya nga sudyaan ka na sa Dios unsa ba imong gibuhat samtang dinhi pa ka sa kalibutan. Ang particular attorney, ang kalag, panalitan ako attorney mamatay, akong kalag matubang sa Ginoo, ako ray masayod ana o kasa ko ni butang. Yes. Muna particular. Ang kalagra. Pero sa general attorney, tanan makahibalo attorney. Yes. Kay pangbanhawon man to. Okay. Di ba? Unya lawas nagkalag ang hukma niini. Ang unang hukom mga igsoon kalag lang. Sa first judgment or particular judgment, kalag lang ang unang mahukman. Kung ang maong kalag sobra makamasasala, mao na diretso sa impyerno. Yes. Pero ang kalag nga gamay lag sala mo nang naa sa purgatorio. Magantos gihapon siya, pero ang yang pagantos temporary lang. Temporaryo ra para lang sa paghugas sa iyang gagmay nga mga sala nga wa niya kabasuli samtang buhi pa siya. O kung ikaw kuan yun, perfect yun ka nga pagkatao, mahimong idiretso ka sa Dios dito sa langit. Pero niining higayon na mga igsoon, kalag lang ang nasilutan, kalag lang ang naas purgatorio, kalag lang ang tuwa sa langit. Sila po ito yung nasayod at ito yung sa gibutang. Yes. Pero atong timanaan pag-ayo nga kung usa ko ka makasasala ang akong lawas apil sad ni pagpahimulos sa butang taron kanang ilang gingon kanang pagladok sa kalipay nga aynon talang o sa sala pagladok kuno sa kanang pagbuhat og pagpakasala lagi. Apil ang akong lawas. Og nagbuhat sad ka sa katarong o perpekto pretang ani mga martyr karon, mamatay ang mga martyr tungod sa pulong sa Dios. Ang lawas pod apil sad ni nga nagantos, apil po ni nga bibati sa kasakit sa dihang gi-martyr ni sa mga tao nga wa mo ilag Dios. Tungod niini kung pagpakasala nimo apil ang kalag sa pagpahimulos sa kalipay, kung ang lawas usab o kung ang kalag usab nahimong martyr, apil sad ang lawas sa pag-antos, dapat lang nga kining lawasa sa katapusang hukom or sa general judgment, hukom panudya, i-apil sad ni sa paghukom o i-apil ni sa pag-award o sa pagganti. Okay, nabatoy ng utana attorney nga, kay kaduha man ang hugna sa hukom, pag-abot sa general judgment, nabay posibilidad attorney nga mausob ang hukom? Wala na. So, ang lawas o kalag, iusa na lang, ibalik sila. Ang point ba attorney ba nga, kung malangit yung ka o kay maayo ka, may posibilidad ba attorney nga makuan ka? Mabalik sa may impyerno. Mauso ba ang hukom ba attorney? Pananglitan na sa ang atong ikuan ana nga naa sa purgatorio mga igsoon, dili nagyud na mahimong moadto sa impyerno. Yes. Nga naman, dili mo na mobalik sa langit aron mangawat na pod aron mopatay og tao aron manapaw unsa pa. Then ang ikaduha po attorney na inumdum ko sa definition sa catechism nga kanang nasa purgatory. Mga friend na sila tanan sa Ginoo. Yes. But pasabot mapaingon sila sa langit pero kay doon na pa may mansa mao nang linisan sa purgatorio. Yes. Mao na ang atong pagtulunan, Brad. Pero never nga ang katong to sa langit maimpyerno or bisan ang naa ganis purgatorio dili pwede moadto pa sa impyerno. Yes, wala na sila chance. Mahimong madugay lang sa purgatorio attorney. Pero di gyud maimpyerno. Yes, dili na. So sa katapusang hukom automatic na sila nga paingon na dito sa langit. Ang term na di na ko kalimtan ni Sok Fernandez na attorney, kalit sila pag-aalidan. Yes. Para angko na sa ganti. Yes, but kaya naman na sa kwan, 1 Corinto 15. Inagtingog sa katapusang trumpita ang mga kalag, mga usab, mga banhaw. Ang dayon,
pagahukman na sila sa Dios, nga kalit mausab ang ilang lawas. Ngadto gikan sa lawas nga madugta, ilisa na ngadto sa lawas nga wala nay pagkadugta. Ito pa Attorney, ang sa 1 Corinto 15:51 ngadto sa 53. bali sa general judgment Attorney, tanan nga tuwas purgatorio, kalit sila pag-aalid anmot pasabot ani dunay kalit nga cleansing o sudden cleansing nga malimpyo sila dayon angayan na din sila sa kana tungod na brad sa gitawag nato og kaluoy sa Dios. Yes. Kanang gitawag og yes, kanang na term niya na lisod kay ni dawaton divine sa mga mercy. lisod kay ni dawaton Attorney kung mahilig ra gyud kag litra por litra. Yes, brad. Di naman yun mabasa litra por litra. Pero sa reasoning Attorney niya, kay ang Diyos, dili mo na ni mong maingon unreasonable Attorney. Pero sa reasoning power Attorney na agyo na. Okay. So, ang uban na blood nga ilang ikuan, kana laging, kana ako nung ano bang mag-ampo pa talaga sa mga kalag. Mga igsoon, o aron kanang magkuan pa ta kuno mag-serve pa kuno og kanang mga pagkaon. Mag-ampo lang sa mga nangamatay. Adlay nangamatay. Attorney, kung tan-awon gini mo ang Biblia, no, history aning pagtuo sa Dios, dili man na kay diri na sa Katolisismo na hitabo no nabansa na nga pagbansa sa pagtuwa Attorney kay bisan sa mga Hudiyo sa una Attorney wala pa ang Christianity sa katong Makabayo ba Attorney yes, na may pag-ampo alang sa mga nangamatay na brad diba? Sakto na sa ikaduhang Makabayo kapitulo 12 versikulo 43 ngadto sa 46 nga si Judas Makabayo nagpadala og 12 ka libong drakma nga salapi ngadto sa Jerusalem unsa may tumong aron ihalad alang sa pag-ampo niadtong nangamatay unsa may tumong unsa may tuyo nganong naapay halad kapag ampo aron sila kabadbaran sa ilang mga sala. Mao man ang atong balik ko nako 2 Makabayo kapitulo 12 bersikulo 43 ngadto sa 46. Unya kana sa paghalad sa mga lubong naagihapon ta sa atong naiuban lagi matod pa maghalad og pagkaon, maghalad og bino naana sa lubong, naana sa Biblia mga igsoon. Mga expression of love na Attorney. Kana bang prasaan ng watag kag bulak sa imong igugmain. Correct. Nga bisan patay na sila atong gipong gipakita ang pagmahal nato sa buhi pa siya. Parehagod ni Pinoy karon. Atong nakita ang pagmahal sa katawhan niya sa buhi pa siya. Correct. Kunya naana sa Biblia mga igsoon, naana sa Tobias kapitulo 4 versikulo 18. Problema Attorney ilang Biblia walay tubig. Walay tubig o Tobias. Kanon tayo separate topic aning canon of scripture Attorney. Live na sa kita may pasanginglan nga mo kuno kita may gadugang. Sila ra way kakuha. Si Martin Luther gani nga nagdala siya sa Biblia Katoliko 73 books, 73. Nya kita sangilan kita nagduga nga si Martin Luther may amahan nila nga mga magsusupak nga mga protestante. So dili na sanginlan ang Biblia. Ang importante nga naatay babasa sa Biblia. Og napatay gamayng panahon. Nasa Sirach, no? Ecclesiasticus mga igsoon. Ingon manghatag ka sa mga buhi. Apan ayaw hikalimti o hinumdumi kanunay ang mga minatay. So, mo na nga naatay pagpakita sa atong pagmahal ni atong mga nangamatay. Atong gihinumduman sila matag November 1 og 2. Kay na sa Sirach kapitulo City versikulo 33. So mo na ta mga igsoon, wala man tay igong panahon Attorney. So ato na lang hangyon nato mga suki nga tigpaminaw nga mo padayon gyud sila gihapon Attorney kay napay umabot ng mga Sabado mo pag yung hisgutan ang angay na mga hisgutan nga wa pa ninyo masayri. Okay. So kini na lang inyong mga sulugoon sa maong tulumanon, Lanog sa Kamatuoran, Silbert Dondoyano Sr. Og kininyo alagad Brother Mike Abbas. Mayon kaninyo daghang salamat ug hangtod sa sunod sa Badopon. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. God so loved the
Jesus Christ, our Savior, is more. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni. Danog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Search the world for